DENR Central Visayas may rekomendar sa pagbaton og mga lugar nga himuong recharge areas alang sa groundwater sources aron sa pagkunhod sa baha sa Metro Cebu. Si Dr. Isabelo Montejo, Executive Director sa DENR 7, niingon nga kung magbaton og mga recharge areas, dili lang masolusyonan ang problema sa baha apan mapausbaw pa ang groundwater sources nga mao'y gigamit sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD. Si Montejo mao'y guest speaker atol sa 14th General Assembly sa Cebu Federation of Beat Journalists kagahapon. Din iyang gituki ang baha nga milunop sa Metro Cebu, hilabi na sa miaging semana atol sa pag-igo ni Bagyong Mario. Ang DENR 7 niingon nga ang dili tarong nga land development ug conversion sa mga urban areas sa Sugbo mao'y lakip sa mga hinungdan sa padayong pagbaha sa Metro Cebu. Sigon ni Montejo nga usa sa mga mahimong paagi aron mapungan ang pagbaha mao ang pagtukod og catchment facilities sama sa mga gagmayng dam. Makatabang sab ang tarong nga solid waste management sa pagpugong sa baha sa mga urban areas.